For today's video mga idol no, magbuhat dahil tag-challenge. Ang Bisaya i-translate sa English. Ang dili makatubag, pahiran og uling. Question number 1. Unsa in English sa sapatos? Nike! Nike? Wrong. Pahid. Ang sunod. So, question number 2. Unsa in English sa lubi? Butong! Pahid. Coconut ang English sa lubi, coconut. Question number 3. Unsay in English sa motor? 5 4 3 2 1. Rusi. Wrong. Pahid. Motorcycle ang sakto nga answer. Sunod. Question number 4. Unsay in English sa putaw? Patimbang! Wrong. Pahid. Patimbang ka! Metal. Question number 5. Unsay in English sa basura? Ilabay! Pahid. Garbage ang sakto nga answer. Sunod na pod. Wa pa kayo nakasakto ninyo. Unsay in English sa sinilas? 5. Spartan! Wrong. Pahid. In English sa sinilas is leper. Sunod. Unsay in English sa buwak? 5. Sagbot! Flowers ang dinoon nga answer. Unsay in English sa plato? 5 4. Platito! Wrong. Pahid. Tinood nga answer, plate. Unsay in English sa botelya? Botilya! 5 4 3. Triggers! Wrong. Pahid. Tinood nga answer sa botelya, bottle. Sunod. Unsay in English sa baso? 5 4. Sunas to ba? Dili. Baso. In English dahil sa baso no kay cup. Sunod. Unsay in English sa antios? 5 4. Antiparo! Wrong. Tinood nga answer, eyeglass. Unsay in English sa kabayo? 5 4 3. Ikaw, sagbot! Wrong. Horse ang tinood nga answer. Sunod. Unsay in English sa bitin? 5 4 3. Snake ang tinood. Sunod. Unsay in English sa kanding? Gota! Check. Sunod. Unsay in English sa tao?
People. Fine. Fine. People, wrong Graham. At nun, nga English sa tao, human. Kini ang sunod. Kay ba ko nga maka-answer na mo, mga basic rin eh. Oh. Onsay in English sa manok. 5. Chicken. Correct. Onsay in English sa iring. Gota. Tik. Sunod. Onsay in English sa hormigas. Ang. Correct. Ka-answer na ka. Sunod. Onsay in English sa apan. 5. Grasshopper. Tik. Ang. Sunod. Onsay in English sa langgam. Bird. Tik. Nag-check na katanan. Alright mga idol, thank you so much mga idol sa pagtanaw mga idol no. Shout out kay Ate Lisa no, Formentira. Shout out, salamat kayo sa pagtanaw no. Og shout out sa tanan mga followers, mga idol. Sa subscribers naman diyan mga idol, salamat kayo mga idol. Ay mo kalimot sa aming YouTube Okay. channel ha. Let's go mga idol. Shout out. Pahiray. Oh, shout out sa itong Alex DJ no. Og shout out karon sa mga nananaw no. So, Okay. shout out hi. Okay mga idol. Chicken always mga idol, we love you always. Thank you. Yeah. Alright. Let's go.